Bisag wa kakahibaw sa imong gipangmuhang. Murag iro nga nang wag pataka laguwang. Kay nag-reference wa siya kaila na NBA player. Unsay sulti ni brother? Fully pack ako suwat, lock and load ni kada battle. Like a bars on my beans, murag di Angela Russell. Bugok! Basig I got eyes in my veins. Ibutang ko na sa imong lapidato tal ilubong naman ti kadayon. Oo, nalampasan nimong realidad, pero dili ang kamatayon. Technical pa more. Abi ko baglo niya ang idol, more magbadang ang atake. Kanabitaw dagang kagistorya niya, mahugra sa tae. Shit! Nya magan verse na sad ka. Siguro ang sakto kas kargada. Di man ti kapusilon, pero mabulit kag bala. Kay bao ko, daghang man yung flip sa clay. Kay show sa rakaduaan. Sa yun ra kumuto ng clay, daog na ko sa laban. Para sa'yo, laban na to. Tangina mo. Basta clay ang ma-present, buo na og formado. Imposible mahimong banga, kakahibaw silang maayo. Clay, banga, balik-balikon para magets. Mao na inyong ipauso na taktik. Ug wa effect ang jokes manamay, aron ingnan lang na bagsik. Bagsik, imong shampoo, chili garlic. Ang bugiro na ba? Tungod sa pang latag na linya. Di na ni beginner na artist by, wano sika na tinta. Bumbalabab. Yo! Diyan Leo! Wang kay buot! Imo ta binuangan. Abig pambata atong height hatagan man sa tagklay nga maduaan. What's up, Clay? Kumusta ang buhay-buhay? Pinding ba magunong kaso si magikuhang o kay-ukay? May pa kay diskarte. Atos mga hinangir, magpili-pili, magsubay-subay, magilis-ilis, padugay-dugay. Inigawas ang sinina, gasapaw-sapaw, murag problema nga way paghupay. Ubans mga nakuha, kay Kaki o Boxer, Harley and Rider, Tommy Hilfiger, nga ibaligya dayon na niya dito sa Shopee after. Hassle hard, kay Permi nga way budget, ni Anhiyog Cebu nakahiring sa night market. Pero seryoso, dapat daw grabe ang pangandam kay basig masangit og maatlan. Aning feeling notorious like McGregor. Pero gabi bang kaakbang? Dirabanit ang masamdan. Kahig og maagtang. Kada round trip to Jerusalem. Pero langit ang maabtan. Kaya wa kay tsansa dridoy. Kaya ko imong nakontra. May pagwa na lang nimo pugsa. Bisag unsa og porma aning clay. Di ni ka porma. Kaya kung ikaw mo battle, murag mild nga stroke, muna wa ni higher imong views. Kung ako mo battle, wild murag hook, nya akong i-banner imong bruise. Bio niya sa FB, Sorcerer Supreme / Master of Mystic Arts. Wow. Well, I hope nagkugi og rehearse. Feeling Doctor Strange pero I felt madness kay way multi yung verse. Mauna, maguna ang kagara. Pero patapon. Adik-adik makadong. Piling taas na og lupad niya. Stilo pangamong kamikaze sa hapon. Wani chansang mudaog. Kami hami ti karon. Kaya bisan magbati lang to palunis. Still loser ka. Balik na kamutis, boy. Game over na. Down to play! Battle! Round to game? Yeah! Maagtang daw. Pisti way buot. Sorry, pag agtang, di man ka kaabot. Ulid ako kamutis, giatay. Tanawang mapa, nara ko sa magikay. Game? Akong balita, ikaw ang dakod-dako sa inyong grupo. Seryoso ka bay? Dakod-dako ang puta niya, ani kagamay. Allah. Dako-dako ang puta niya, yung ani kagamay, tanawa ragod. Mas dako pang human size na teddy bear. Nitubo na unta ka, agwa ni mo gihilamos ang cherry bear. Pero maiba. Palahi. Aron ingno na ay bars, ikumplika mga detalye. Bisag di na konektado, basta makasend diha siya nakabase. Ulul, unsay loaded kada battle. Sobraan ka kampante. To deliver pang amaw pero walay ni abot na mensahe. Mga linyang indirect.
Lami butangag autocorrect. Lupig pa'y naputlan og kurente sa mga linyang way connect. Unsa naman na alun, pakita ay migbag-o. Tabla pa'y Russell Westbrook sa mga tirang way klaro. Hoy, minimalist na haring bangis. Basig nagtukag makaikyas ng sticker sa imong naong. Basig nagtukag makaikyas ng sticker sa imong naong. Gipaasar ti kamigo. Wa ko kasabot og kugmo nga nay balhibo, along nga nay anino. Unsa na? Unsa na anting-anting? Kung masabot mo spark, kung mag-brown out, di mabala ka kay glow in the dark. Pero wa ko ningon na bati kag naong. Basig maghikog ka. Naaraman siya naong. Pero wala kay tsura. Kingkoyon ra ko ni. Sa pagsuwat, no need na mo hassle. Among battle, ug itsura, on camera, lupig ka sa angle. Conquer every obstacle. Lami kaayo sound trip ilahang kanta. Kaso ni action to ka bad trip pagkita na ako sa MB ni sayaw ka. Naganaan na buwang mo? Nakatumar kag tambal ato panahon na. Lami kay purma murag Mr. Bean nga gipatakaag bakuna. Bagong trabahante sa Rapolo. First battle pagani pagpas nag letter of resignation. Aside sa TF na last pay kapildihan mauna lang nang imong dawaton. Sir Lay, kuwang panis training imong bagong employee. Kanini kang tag CEO, hatagig COE. Round 1 o round 2. Kita kaayon sa kalahian. Stage presence, humor rekta. Wala na angay panglalisan. Pagarpar na lang diha, aron dili ka dudahan nung maribat ni mo tanan na basta daog na kudaan. Down to Lul. Yo, di kan makos pagkapildi. Pero naka-recharge ni kay naka. Pahuway nagkapindo ka tuig. So karon goodbye na ha. Kumot-kumuton ko ni ron nga murag nag-suicide ra siya kay pabuthon ko niyang clay nga pinaday-dara. Kay gidawat nimo ang battle like it's a gift check. Ni Anhiog Cebu dala ang weak nga skill set. Bitch nga desperate, di ka gifted. Gamay kay kaugutok murag cheese sa cheese bread. Nakadaog ra ganis kinaunhang duwa niya sa Rapolo magsigi nagpinilinggahi. Nya igaabot ra ba sa rhythm pagkapobre. Munang way dungog ang imong pag-apil bisag gihiring pa sa korte. Battle nilang blood act sa kamotes. Sus. Pagkapulpulog mga face look. Mura mong mga hubog nga galalis niya si Chris Is nastunga ga scroll lagid sa Facebook. Napasyaling niya rito nga pina sobrang haba. Tulong. Bilang double meaning, triple meaning yon. Are you sure, man? O pamubuan ko na gana po, unsay tawag na shorten. Nabay pinana nga. Kung magkakaroon man ng representative ang Camotes Island sa Rapolo, ako yun. Epekto na na. Magsuyop-suyop, manggod ka pre. O big fish na kasi nyuha, nguyong-nguyo, rakadire. Karon mahay, nis binihagay, makritikal, linigwa. Patay sa lirikalay, mamisikal akong luwa. Pang ginubatay, binurakay, ginubaay mga bara sa duwa. Imong rounds clay, murarag mga gagmay nga buwa. May pagmukuyo kan GP Arias, kay imong dagway, gatula. Mupay magbalik og duwa og ako'y planong magparaya. Kaning late bloomer sa Camotes ako'y bahalang magpalaya. Panawag na og batala diri sa asul karon mahaya. Kaning clay himo ugpat og ako ang magpatama. Kay dong malabag yun nga paeng. Og akong plano kay mubingga. Gapataka ra ka og landing murag eroplano sa Korea. Puta, tarong nga og kilatis. Basig nakalimot ka, number 1 ka sa watchlist. Pag PM ni John Leo, di ko kaingon og matawag bato na bias. Nangutan ako kinsa ako makontra iyang tubag katong gi-bonus round sa CRBL Finals. Yana pa siya. Ang kabagsik magawa sa finals. Akong kontra mapunta na vitals. Waka kahibaw imong kabugo ni virals. Imong trauma hangtod karon wala pa na ibsan. Mo apelong taglaglag bara kasuna may ban hadlok na maligsan. Ibutang talang dagan kag truck pero pisot pa ka sa battle rap na pinukpukay. Sige apel taglaglag bara next year nya pusta ay kinsay mo lahutay. Noob. Saibot pasabot di mong mas finisher pa ka ni Chris. Stupido na banat. Mas brutal akong finisher. Fatality alam Mortal Kombat.
Video game, di ba anak ka usa ka sa mga late gamer, imong killing spree pang video game, akong killing spree Jeffrey Dahmer. Shout out Netflix, kita na ka na sa lidaha. Shout out Netflix, kita na ka na sa lidaha. Violente kayo sa naaman ay part 2. Ug atong video ma-upload na. Sakse ang mga tao. Tao ganig demonstrative evidence. Gipakita ra na ako unsaon og titil gamit reference kay sige ra kag murag. Kay sige ra kag murag. Mga mabaw na si Emily Permini yang buga. Sa sige ni murag, murag mapildi jud ka. Kada batil sige kumpara. Unsa na day nabot nimo sa hip hop? Motoor ra may ana do og moabot na ka sa Motos Batilig. Ug kung barahay naman lang gani, lahi-lahi tag sentido. Atong value layura, murag dolyar og peso. Akong punches nagbaga, kumbo pang bunuan, ay sigluni-luni kung mga kumo dili pang sunugan. Respeto. Pasalamat ka nagpost og poster ang Rapolo kung di nakalimtan na tika. Pero tagay. Pero nangandam ra ko ginagmay, basig nag-expect ka. Tagay ra ko giari. This battle doesn't matter. Ganahan ko mo yung red horse, mo na ako giari na barrel. Round 3 giduwaan ra. Pero nay gustong ipaabot si RBL Motos sunugan Rapolo. Halos tanan liga na sangkot. Oo, walay flip top. Pero kay Bomus but pasabot, napildingon ra ti ka pirmi bisag asa na liga mo abot. Gumala pa. Lasang Lun! May hada. Sheesh! Hilog na eh. Woo! Nakaboring ang game. Daling gilupig ang lane. Abi na kong sharpshooter ng Clay. Ano di man solid ang play. Kamotes represent. Mo ni insane. Gaayo ram kas purma. Mas bagay ka mag-modeling Clay. Kaya di mo kaya akong power. Bisag kung saon pa og kugi. No match ni ang newbie. Sa level akong pang Kobe mo relax rinig makadubi pero mag-wild mo rag QB. Ano mang gungga sukol-sukol? Kung sa may pagtuon mo, maayo na ka. Uy, kung feeling ni mo nga maayo ka, ay kabala ka, maayo ra ka. Below average imuhang stats. Ngano gani malagi kontra? Di na mo 2-0 imong standing kay ako kang itumba. Pero pwede ra mo atras. Ug naglisod nagagwanta. Nakig-beef diris pag-rap karon mahimo kag shawarma. Kaon ka na ko ron. Horot og way usik. Imong mga linya way kusog. Kaya ang mga bara way connect. Ug wa nay gamit. Ang imong heart para sa scene kay wa kay bars nga nagimin, wa pagi art imong scheme. Wa kay maanyag nga kaugmaon diris dark na ko nga team bisag pang shark pa na nga fin nang ka sharp si muhang chin bars. Walay talent, walay skills. Di na nangusaog ang imong bara makatulgan. Ikaduha pa ganin imong duwa dire, pero mura na mignapulan. So ay napagdahon pa nga mapunan, di na agdahon, di na mausban. Bisag naa pa kay kanta nga manibela, wag gihapon ay padulngan. Kay di ka makapuntos, wa kay haymaker nga pang abolish. Samtang solid hit ni matag score, murag gikan sa alopis. Grabe pagka-foolish akong punches John Amores. Madibag kang muuli, padulong dito sa kamotes. Kay walay tsala, walay bout. Ang kaning kontrang giselect. Ako si Lun, Batang Cebu. Juga ka represent. Raise applause for Clay and Lun! Rapolo, Amihanan, first battle of the night. Lun versus Clay. Yeah, pagpakan balik. Fighter, sunod yung battle. Judges decision 5-0. Lun. Yo, Lun! That kid from Labangon, Batang Santa Ana. Shout out to you tanan. Clay ni ay Mandawi, magikay o Camotes represent. Judges! How ni si Lun, first round okay na tatong starter ni Clay, pero pag mga haymakers ni Lun murag grabe gid yung punches, although kung ano yun more on daghan siya landed first round Lun, second round hatagyan ko na akong Lun ang iyang mga kuwan, ang iyang mga structure silang mga sulat na iyang punta sa stage present na yung mga rebuttal si Clay, pero katong puntosan niya
pero sa mao lagi same as go same sa round 1 round 2 more on daghan sa mga kanang ayos na structure all the way down so what on the same Banda siya na lubek, ang libot ko si Lon. Round 1, round 2, tikit ra, lugar na ba nila niya sa round 2, simple. Lahok na siya Marius. Pero okay, ragya po na, kaya pildi mo na ko si Lon. So, boards, tarungan ako explain kaya naminaw si Lun. Bali, all 3 rounds ang gihatag ni Lun. Kada tira ni Clay, makaingon ko nga kusog sa siya, pero once nga si Lun ang tira, grabe, parang kaduaan sa all 3 rounds para kay Lun. Kita sa diya. Ang ibang to si Lon. Kaya express ito mo. Pero vital sa Clay. Yo, David J, good sir, Sanji. All 3 rounds para kanun. Solid ang mga bitaw ni Clay, pero malabuhan na dyan. So, props kayo po ni Clay. All 3 rounds.